Yan, seedling san anoling na kahoy. English name agarwood. Mayan ko na. Ang tugas ko na sini, it will cost 750,000 pesos. Inflation rate yan na sa Pilipinas, peso. Pag tubo yun na sindako na, milyon na siniyan kuhan. Inflation rate. Presyo sini per kilo. As up now, manitugin sa Tagalog pa pinagkakaguluhang punong kahoy mga tagapalapag. Yan. Dito raw ang kayamanan, 750,000 pesos. Take note. Tama lang ito ngayon mo pikasyon man. May nagulo di basher pirmi. Basyo. Binibidyo pala may basher na. Yan. Sugad. Tuod ka man siton. Ay. Kahoy nga anoling agarwood tree, Palapag, Northern Samar. And this is your host, Ed Virano.